negosyante o minahal kong matalom nimpi. Today is Thursday, April 18, 2024. Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Balot mo sir, ako manghinaot nga daghang musanong, daghang put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Niya ako manghinaot pod nga magtinabangay dita kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Palikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ako na ngayo po og nagahangyo nga atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Guys, mao ni ato ang balot. Katong ganahag pulutan. Welcome mong tanan diri guys. Kindi. Tay balot guys. Ano atong kon? Balikon ko ha sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan. Ug namoy mga kon guys daghang utanon. Welcome mong tanan diri sa lungsod sa Matalom nga mo bagsak og mga tanong guys. Ako na ngayo po ang atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, katong ganahag pulutan ha. Welcome mo tanan mo patog balot guys niya. Ikaw pipi serbisyo og negosyo diri sa lungsod sa Matalom.